Pero sayang ba dyan gibaligya kay lamin ang tatog na patudid to kayo matutag Mindanao natin masakan. Hi guys, magandang adlaw ni jung tanan ako na po ni Jen Burst. Karon guys, alas 12 na sa udto. Nja, mapay pagmanahagkuan guys, laba. Nja ko naka-vlog guys ganiha kay kusog kaadyo ka na ni music. Kaya ra naman gadyon katasa guys. Ning kaon sa ako. Nja ama naman inong kung kananay pang banlaw. Hi-hi na naman to. Amo ang suwa guys, sinununan. Papanahurot tong hangginunan. Oh. Nanaligsik man. Isaon na naman yung pag hay daning nilabana. Taligsik man. Ilabhago na agwan guys. Mga puti. Mo na niyang ipanghay-hay. Panahon kay bisag init. Manaligsik. Ngayay nun. Hay na naun dyan. Taligsik no. Labunon. Kadadlaw. Kahubas ito ang kinabuhi ng labunon. Karong sunod adlaw si mama guys moabot na. Kay nagkuhan pa man sila dito. Nagpamedikal pa kay kanang wa man siya kananay baksin. Mamo kuno nay pangitaon sa kananay barko, guay baksin, medikal. Tapos dun sa gawas gatabon sa ijang kabadyo. Alamiya, alamiya. Alamiya. Taka siya Alamiya. Taka. Amelia. Amelia di. Oh. Alamiya, yak. Lupig mo, TikTok pa mong duwa ni Gian. Lupig mo na, ako nga TikTok na ko. Alamiya. Uy, grabe ba siya lagi kada. Halaron oh. Yung mura ba itong inaanak? TikTok mo to. Ito si Ron, TikTok. Tingnan mo. Grabe mo, sinanak kayo, maray nga na sila. Asa ka? Titi mo sa kuan. Saka na sa isang mansyon oh. Asa ka oy? Ari sa kuskan guys, taas. Ang tanawon ring. Trabaho ni Junjun Dani. Kasi, hi guys. Napanday ko ako. Sus ni nga ang mga trabahante. Lugi. Pero wala diyang merinda. Sige. Lugi ang 500 na adlaw. 500 ko lang adlaw. 500 adlaw, pero ang merinda ka 20 pesos ra katarong kuan. Jibor rati. Si pagtunin dyan na ako kuripot. Okay, dili. Ang kuripot ni Madam. Kuripot ko slaing butang pero pagka hindi. Ang merinda ay puto ba? Lagi madala. Lalala. Na. Madala sa akin ang tikot. Dili oy. Tapang dili. Basig magsakay ka das plywood. Hindi ka tawag kayo, nagkurog na ba ng tuhod? Dili kagi. Bunga na guys. Diyan na sauga na pod. Nay saug na. Nagbay ya, diretso gini sa ubos, gini mura dyan kuan. Awiri kay nangurug nervous pa patag ka mo tang nakitan pa nangurug. Ikaw mo dabe sa baan mo boy. Sa man lagi mura kay gitin. Ikaw ba? Yes. Tapang diriman ah. Jarang ka. Pang magigigay. Ada buya ni udos ni murot tani. Unsa mayang itabang dana? Guni! Eh, bino ka ba? Na bay buhos nga paguniton. Oh, day. Pre trabante man mo kumpati kay sayang ang bayad. O nakanakit ipa. Nahulog na. Di kay guni pero lalaya ko baga ako na Ngunit diri ko. wala akong subi na. Hindi, musos ni Ron. Paano magawid magkikiki pag Yawa. Lungkot ka, wisit mo ka sa mga tarong diri ni Malang ka. Kasi may makatarong ginsa ka. Galing. Manapi ra ba? Paano magawid magkikiki pag katawa? Check yung kapsan.
Unsa ka nakamot na na maghawid? Nga pilan magising-isi. Andar utok. Utok andar. Andar utok. Ay, magmula ako ng puder, magkabas, mabalik ko dali. Bigyan, ngaka ba mong ngaka pa. Para nagkabas na kamay. Mo na magbungbong, ngapit pagpangaka. Yung mong gabas pa nagkahinay-hinay naman yung kagamayo. Kada si Mana. Pagkuhan, si Targanay, patubil ka ng tubil. Pagabas, ay Kanang kuhan, kanang pangato. Unsa? Katangil ba? Unsa? Libil. Unsa? Unsa ka nang simod? Sa likod na plywood na diya. Oh, sa wakas na bungbungan ra jud pa. Bungan, oy katabang ng sigbidyo. Oh. Ang iyang katabang, huso sa wakas na bumbungan na diyon. Mura na yung katabang. Ikaw video be ako mamukpok be. hindi na pabidyo. Be, Ngiti mo, diretso na sa bus. be. Ay sama bin, kurog na kurog sabak para ano ka. Magkurog din ang tuhod pa. Kurog po nagkuhan. Napos yan maghawid, magkikihiki na po nagkatawa. Tigib dahil martilyo na. Tigib kuno. Magdali ba? Tigib ang martilyo. Tigib kuno ang martilyo. Wa, ama. Magdali ba kaya hapon? Di ko nibong buwan. Bahala mo. Asa may tigib ka ni? Ana mo na diha. Asa yung tigib? Ya. Tigib to kolor hilo. Tigib kay Price bibiton. Asa good? Kanang kolor hilong kulitanan. Kani? Siyang taon ka. Ang tigib niya kay kuan. Balik, kaya ako sugoon nga di ta kaila. Kaila. Pinanak ko ano siya, tigib ni. Datong place. Kawaw lang ka ma. Martilyo na eh. Dili. Lungnos. Munang, adya lagi mo panugo na ha, kaya wako kaila. Di mo maluwi na, hindi kong sugoon nga wako kaila gan singanda na. Kisa manggod ka para kaloyan. Banteng magpapalit ka gilid itong sapatos pang bike ha. Bumita. Sabada na pa, oy. Hilasap. Tuklukon atang. Sabada na pa, di ba pwede magpanday nga way pukpuk pa? Ha? Oh, Muna to. Jace! Wala! Tapos na! Wala, Kuya Jace! Buwan gagawin. Isa tao. Isa ka ito, magtabag-tabag. Nakatubag sa buwing man. Sabada ninyo, oy. Pukpuk ka mula na, saba pa mo. Uy na yung magtrabaho para dili ka po eh. Sa kuwan, katawa. Karawang bagis daw, sakto na ba daw? May bagis na tapos, lilir daw. Lilir lagi. Tumot, kulang pa. Kulang pa. Pila, yung pila kaya? Yung 1 inch. 1 inch, klaruhan niya, dito ko. 1 inch? May dili. Masubran. Klaruhan na diya. So, Mga- panday di ka ba mong panog? Siyempre, Mitrosan. mga dirida, o gamit ang kamot mga dirida pito. Ana, din mga ano. Klaruhan, no? Kaya, sila mo, wala. 1 inch zero na. Puno naman to. Klaro ba? Hindi, tinimplay mo. Sukdan gani, ana gani o. Ana, dili. Dali ba? Ana to. Bigkuhan ko. Parang diyan. Ay, sagod kay. Ana mo to. Oh, sige. Sukdan na. 1 inch. Bigkuhan siya gamay. Mga ano. Mga pila. Mga ano. Nakuha ko na na. Basta mabarak na muli. Paitan yun. Hupa, Ulit eh. hupa, ita na ni mga assistant pa. Anda gani o. Di rin naman to. Bay. May alamag ko eh. Ita. Sus, gi. Susus dia, igurang ikinaging ko dia. Ultimo pagtunog ng tigib, ngatagan yung flies. Di mo ko kaila. Sari na di ko kaila, majug mahumanday ta. Ulit eh. Tanaw ni Papa, trabaho kay kapoy na pag eskwela, mahumanday na lang ka. Ay, yung diyan. Bahala, bueno. Diyo lagi ko naglihok. Lihok gyud. 1 inch ha. Ika naging 1 inch ha. Wala ra. Lawanis gan majamar ba to jag sukod. Tayo na, tiilam mo yun. Tayo nga diyan. Inabulan niya. Tangay ko kagunitan. Sorry, lagi yung gunitan ka. Yat, tres ha. Para kanina ba din? Tungod rin ako. Itra.
Op, muna. Sus, agang mga trabahantin taon, oy. Pagdali man taon dong, kay ting snack na. Mura mong giulap Yan ya. ngayon, snack pa yun. Snack na ko. Kaya nga no, kamo, di po mo nagapas og snack. Siyempre, nagtrabaho man may ikaw. Trabaho man po ning ang gitrabaho. Trabaho. May trabaho na yung trabaho. Trabaho man po ning ang trabaho. Ano nang trabaho na trabaho? Kaya laman anahan ng inyo ang gitrabaho, ako'y trabaho dana. Saan man di man na kaya nang inganang magtrabaho. Yan, pagtrabaho. Sino nagdikit ko mo trabaho? Your trabaho is not trabaho. Trabaho. Kaya nga no, lagi nagpakalaki mo. Ano lang tamo nagpakalaki para di mo mga himong panday. Uy, guni! Koy. O ka na, siya araw di pa na. Lili. Lili ko nung si Papa gibudjinggit na ra ba nagnilili. Kulang Japon gamay ka. Kasi gamaya. Gamay nga dako. Ay, na! Ay, lagon ka! Ingon bitaw ko gamay nga dako. Ako di mo kita. Ay, sakay. Dapat pag siya gamay kayo. Wala yan ang ito sa anong ko ano? Ano lang ay nang ito sa ino kay katong Ito naging gapahapa naman. Ano, nihigda na. Mura na yun, pahak na yun. Kuya, wag yan pag ligad-ligad naman mura na mag-action star. Sigang ko na yung mata. Mga 1 cm pa. Asa patanaw. Ano, gunitin lang diri lang ko magtama si. Tigibon na ni mo malain na. Ha? Gunit isa. Nga magresulta. Gunit. Break down na to balik dito. Katulo naman ng igda. Ano na, ligad na lang may kuwang higda mo ka. Isa. Bulog na. Katulong higda, katulong ligad. Hindi na mahulog lagi ni PCO. Tama ni PCO. Ako na may nalipong ninyo oy. Kato ba? Oh, nalipong na ko ninyo da ng, sige, arsa-arsa na ng kuwan. Plywood. Nalipong ka, Ibigay na nalipong tabang. Kape ba dyan magtrabaho mo si Ragling? Grabe imagine ah. Moment kaya na. O gunit lagi. Ngunit na lagi gi. Sus Kaya ning may na lang mabungbong assistant ni mo pa. Pa na ko ni para pintal na. Ay ko. Sa aray ko kasi nangaway ni mo pa. Tanaw, baliw na lang. Tanaw ay gunit. Tanaw lang. Tanaw, lilit dito ron. Lagi dyan pong kuinunan ganina. Wala pa na mao. Asa ko gunit? Sagad man gi kaya ron dito magkundi. Uy, asa ko mahawid? Ang saan ba pinakatuloy para di pinakino. Wala makay mahulog na tayo. Ay si gun gaga. Mahulog ka. Sige ma, salamat. Umana pa? Umana gagdag? Uy, isa mo giya ko pantay diri giya. Steady dia giya. Ay lagi. Nasa mo kay gawid-hawid ani mo magbuhay kwenta ning ang hawid ani. Uwi mo bika. Ang hangingan magkanga buhian. Mabay paghuman na magistorya sa ang sister-in-law guys. Wala na ako na sila ni mamay nagka-wibis. Kay nagkasikaso pa man sila sa gidjahang kanang sa tawag dana. Medical kay wa man siya kanang baksin. Unja gidjahang pajag dito guys. Ibaligja sa ijahang pagumangkon rapod o apo ato. Saba guys ni digduk. Ibaligja ni ate o kanang 60. Madyo lang makabawi-bawi po sa ate sa kanang gasto dito. 60 kuno ang kananay baligja. Apil na kananay kuan kurinti. O kinakadyo guys kay di na magpa-installer o kananay kurinti. Kay bisag gamay ra tong pajag ni mama cute man. Nalugi ng 60 pa no baligja ni mama siyang pajag. Ha? Mahalin. Lugi. Karong panahon nga mga dato mga tag rest house dito pwede ba dito mahal. Ja, nice ra ba tong lugar dito kay Baybay.
Dagat no. Hindi negosyante. Lami dadto magtukod og kanang rest house pa no. Kay dagat. Lami ang tagdarag Mindanao pa no kay magatuan ta dito rog nay pajag si mama natay masakaan. Nadyo man. Pero sayang ba japod gibaligja kay lamin ang tatog na pato dito kay ug matutag Mindanao natay masakaan. Sayang ba kay nanantay pajag nanay kuryente. Wa naman pay mapudyo dito guys, mo nang gibaligja na laman, mo nang nag-decide na laman sa atin nga ibaligja kay rong agalin ipaadyo na laman na magtiwas danis kananay bay. Kay kung daghan pay plywood kinahanglan dani guys kay kani bangbangan pa ni ja magkuan pa kanani kisami ja kuan pa double walling mahalin maganito guys mo to yung itapal danis kananay bay karong mahuman na ni ay agasistan kay nang lingab-ngab naman nasakpan kay dugay man nato gabi kay ga chat pa man ni baby. Jesus, dugay vlog. Na, nikilig si Ja. Kay bawo man ko kanang naikiligon ka kay agi mo hang ngisi, agi mo hang mata mawa, manang kay bawo ko nga kiligon ka. Pa. Nahilam na lagi ka diha pa. Hug na kaniya. Yohana, siyempre hugas ang kaayo. Sumangin ko na muligad. Kuyawan yung sistana, ligad lagi. Pupunta mo ka mo, tutulog ako din. Eh ba? Siyempre init dyan ang kaju. Nabay kaju nga. Huwag init. Panas gaya, nag-imagine na. Tanaw, naging mong assistant paliliya pa. Oh, nabog mo kayo diya kiyon. Gisiligan na tangi. Bili mo yung ikon eh, be. Kuya, yung assistant nagigda-higda pa man. Ang tabanda, di sa gatos na laman. I wish this week could close forever. I gotta be this day. I never gotta dance again. Nagiring naman siguro. May balo, day assistant. Ayaw maka! Sanunta. Natulog mo, nasa ko mo sila. Matulog ko agad ito ka. Uy, paita. Unok na ko pa, oy, kay mangayhay ko sang nilabhan. Mangayhay sa ko, guys. Sang nilabhan. Kung hanggang silang taas, guys. Isa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kang guys sa gilahang taas. Mangayhay sa ko guys.